Uy, kwan Okay. bro. Sige. Unsay suggest? Ay kwan na ko ikasadis nga dili na ko dawaton ang kining kwan, dili pwede nga gamiton niya ang kining sinulat ni Lindsay White tungod kay ang ilang kwan pagtuo, ang ilang mga ginapost si Ellen G. White buang unya tuohan nila ng ilang gamiton ng sinulat ni Ellen G. White, dili na pwede. Okay. Nasa inyong tima, pamatud-an nga gilapas sa SDA ang napulo ka sugo sa Dios, sumala sa Biblia og mga referensya. Mao ba na inyong tima nga inyong gisabutan? Bro Peter, naaman Dali lang. naaman din Dali lang gyud ha. Dali lang bro. Ani. Mao ba nga tima ang inyong gisabutan? Yes, Bro Brother Peter, Encarnacion? Oh, Bro. pamatud niya nga ang si Okay. lapas na pulo ka sugo ug mahimo gani unta kanarang Biblia ra man gid unta na ang ano mo gamit mo sa referensya pero gikuan ako na siya wala man ta magsabot nga Biblia ra. Okay, nagdebate naman ako. Dali lang, kay mo desisyon ng moderator. Dali lang ha. Yun ang Mo desisyon ng moderator. Ellen G. White kay ako Okay, mo desisyon ang moderator. libro sa Katoliko. Ayaw mo pag-istoryahan, bawal mag-istoryahan mo ang mga debater mintas na kay moderator. Ang desisyon sa moderator kining sumala sa Biblia og mga referensya. Brother Encarnacion, mao ba na inyong timang inyong gisabutan dili? Dili wa ko ana ning kuan ingon siya ra nagpropose na ko nga dili man na kay ang imong tima pamatud ani mo Okay. nga ang Adventist naglapas Sato na ba? pulo ka sugo. Ingon Okay. siya ingon ko nga naglapas na pulo ka sugo, ang napulo ka sugo nara man sa Biblia. Unya ngano mo gamit Point of order, moderator. Dali lang. Ato sa pamanon si Brother Encarnacion ha kay papatingog ko karon. Sige padayon. unya gawas pa si Ellen G. White iyang gamiton nga di man na nila tuhan kay ang ilang akusasyon ana buang si Ellen G. White nya mo gamit sa sinulat. Okay. Na maayo. Okay, malaka. Okay, dili ta kang amik, paminaw ta kang amik unsa mo imong concern bro amik. Wala unta ni mo gidawat ang tima nga naklaro ato nga naay referensya. Kay kung wala ni mo gidawat ang tima nga naay referensya, klaro atong writings ng Ellen G. White, wala tayo ingawna ni nga sabot nga magdebate. Okay. Kaklaro Okay, man decision ng moderator. sabot na to. Sa bro, Okay na. wala pa ko nahuman bro. Isa Sige pa, na. wala pa gani magsugod ng debate, imo na kung giakusahan nga naingon ko nga buang si Ellen G. White. Wala man ko nagingon nga buang si Ellen G. White. Never jud ka makadungogan na sa akong mga video. Kaya Ayaw, kung kung gikan ko nasa sa mga eh. STA, kung naakay Dali ayaw sa imo po istoryanay, ayaw sa mo po istoryanay ha. Ano sa pamanon si Brother i-adjust ako sa imo, Ano bro. sa pamanon? Okay, bro, lami ayaw sa sagbat ha, aron dili gubot ha. Ato sa pamanon si Brother Amik aron nga kahuman ang desisyon ng moderator. Sige bro, Amik, mana? Nakadungog bang ko siya bro, naingon siya nga nag-ingon daw nga buang si Ellen G. White. Kung naakay na dungogan nga naay nag-ingon nga buang si Ellen G. White, dili na ako. Wala na sa kuha kay ako. Never ko niingon nga buang si Ellen G. White kay ako dili jud ko maingon ana kay kabalo ko nga si Ellen G. White dili buang. Wala ko nagingon Okay. ana. Nga klaro man to ang referensya nga Mana, gina? na-writing si Ellen G. White nga wala tani magidawat ang debate ang tima. Okay, humana bro. Wala bro. Okay. Ano ni siya sa inyong duha? Wa man mo nagkasilabot sa maong tima. Okay, postpone. Desisyon ako, postpone. Dili na to di padayon ning debate ha kay wa man mo nagkasilabot ang inyong tima. Nagpa-schedule mo. Pila ka adlaw ninyong schedule, nya wa man mo nagkasilabot sa maong tima. Nausa man Unsa man eh? I-postpone na to ni o unsa man eh? Ipadayon o dili? Ay padayon lang bro, padayon. Sa to ba dawat ka ni nga tima? Dawaton na ko, dawaton. Sige, naraman dayon. Kung gamit Okay. bro sa Katoliko, dili mo kuan babag. Okay, dirito sa kwan. Okay na bro, Amik, okay na. Okay, dirito sa okay. Salamat kayo kay nagkasinabot ra mo. Dirito sa oras. Ang ako ang oras nga ihatag sa first round unsa man eh? Second round, ay second round o first round ra ta kutob. Di lagi mo maningog, ganun man na. Ay, siya na bro. Unsa man eh? First round ra ta, one round ra ta o natay second round? First round rata bro kay para dili kay tayo nga magdugay. Okay, first round ra ha. Okay. Okay. Na pa may mga objection mo, madugay gihapon ta. Okay. Ang nagdesisyon si Brother Amik nga one round ra. Kanya gipadesisyon pud ni Brother Encarnacion si Amik ray patingogon. Okay, one round ra ta ha.
ang pamaagi mao ang 10 minutes nga pagpabarog, first stanza affirmative nya ang rebuttal pud sa negative kay mao man jud na siya basta kay one round ra usara na siya kausara mo tindog ang affirmative i-cross examine pagkahuman rebat ang negative pagkahuman ana cross examine ang affirmative human ra kay first round ra man okay ra nasabtan ra. Okay bro. Nya katong Okay. oras bro ka 15 minutes sa pangutana, running time to bro. Running time. Okay, so good na ta. Running time 15 minutes. Unya ang pabarog 10 minutes ra. So good na. Okay. Okay. Ato ang oras nga pagkasugdan ni Brother Amek alas 8:36. Go Brother Amek sa imong 10 minutes. Okay. Maayong gabi sa tanan, maayong gabi da kanimo Brad Peter ug sa kanimo diha sa akong katbang pinangga na ko nga amigo Brother Lan Encarnacion. Daghang salamat Brother Peter Pindon sa imong nga time sa pagmoderate. Ini nga among debate, public debate unta ni siya pero kay na change man nahimo na lang nga online debate. So karon isip afirmatibo ang akong katungdanan mao ang pagpabarog sa tema nga pamatud-an nga gilapas sa Seventh Day Adventist ang napulo kasugo sa Dios sumala sa Biblia ug sa mga referensya. Karon nga kagabion sa akong pagpamatuod dili lang kay Biblia ang akong gamiton, apil pod ang mga referensya. So, usa sa mga sugo sa napulo ka sugo nga atong mabasa diri sa Exodo 20 versikulo 13. Nag-ingon, isa ha, adjust lang. Usa giingon dire, usa sa mga sugo sa napulo ka sugo 20 bersikulo 15 ayaw pagpangawat. Isip afirmatibo akong pamatud-an nga gilapas sa Seventh Day Adventist ang napulo kasugo sa Dios. Ang pangutana, tinuod ba nga gilapas sa Seventh Day Adventist ang napulo kasugo sa Dios? Ang tubag, yes. Sa libro ni Santiago Kapitulo 2 versikulo 10 nag-ingon dire paingon sa 11 kay si bisan kinsa nga nagatuman sa tibuok balaod apan naglapas sa usa nahimo siyang sad-an sa tanan. Sa 11 kay siya nga nag-ingon ayaw panapaw, nag-ingon man usab ayaw pagpatay. Bisan kon ikaw wala na napaw, wala nakapatay, ikaw mahimong manilapason sa balaod. Klaro kaayo nga bisan kung usa lang sa napulo kasugo ang imong gilapas, mamahimo ka nga manilapason sa tanan sumala sa Santiago 2:10, sumala sa Biblia. Ang pangutana, nakalapas ba ang Seventh Day Adventist sa sugo sa Dios sa napulo ka sugo nga dili ka mangawat? Ang tubag, yes. Mismo ang mama sa Seventh Day Adventist nga si Ellen G. White mao ang mikanta. Mao gyud ni siya ang mikanta nga ang Seventh Day Adventist nangawat. Asa mabasa? God's Remnant Church, page 50. Nag-ingon dire, very recently, I have had direct light from the Lord upon this question.
that many Seventh-day Adventists were robbing God's tithes and offering. Klaro kaayo ang gisulti sa mama sa Seventh-day Adventist nga si Ellen G. White nga daghan nga mga Seventh-day Adventist ang nanulis sa halad og ikapulo. Dili lang kay ikapulo ang gitulis sa mga Seventh-day Adventist kundili apil pagyud ang halad. Ini nga statement dili ni kay tumo-tumo, dili ni kay hearsay, dili ni kay chismis, kundili ang mama sa Seventh-day Adventist yun ang nag-ingon ni ini. Karon, ang pagpangawat ba, nakasupak ba, nakalabas ba sa usa sa mga sugo, sa napulo ka sugo? Yes! O kini nga pagpangawat, dili lang kay simple nga kawat, kundili ang giingon pa yun diri, ni kanta naman yun ni ang mama sa Seventh-day Adventist, ang akong gihulat nga mokanta na pud ni si Brad Lani Nuha Encarnacion, si Mr. Negative, nga mukanta po siya nga nangawat gyud ang Seventh-day Adventist sa halad ug ikapulo aron nga magjuwit sila ug nindot ang ilang paningog sa ilang pagkanta, harmonious ang ilang pagkanta. Dili lang kay ikausa lang kahigayon nga ang mama sa Seventh-day Adventist niingon nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa halad ug ikapulo. No? Rabing pagkangilngig, mas ngilngig pa ni kaysa kawat, kay ang kawat og masakpan ka kasuhan ramang ka og qualified theft. Pero kung nanulis gani ka, rabing tulis na ay forced entry, bugat yun na nga kaso, ano? Robbery, pagkangilngig kayo. Diri sa Review and Herald articles by Ellen G. White, September 12, 1893, page 894. Unsay giingon diri? Very recently, gibalik gihapon ni Ellen G. White. Dili lang kay kaisa, gisulti ni Ellen G. White. Dili lang kay kaisa si Ellen G. White mikanta. Klaro gyud kayo, litra por litra, mabasa gyud. Very recently, I have direct light. Diri ni sa Review and Herald, kapublish ni atong September 12, 1893, page 894. Unsay giingon diri? Very recently, I have had direct light from the Lord upon this question that many Seventh-day Adventists, klaro, naagyod sa tema. Very recently, Seventh-day Adventists were robbing God's tithes and offering, and it was plainly revealed to me, no, that Malachi has stated in the case in as really is. Klaro kayo. Unsa ingon ni Santiago, bisan makalapas ka og usa ka sugo, mahimo ka nga manilapason sa tanan. Klaro kaayo nga gilapas sa Seventh-day Adventist ang napulo ka sugo sa Dios. Nganuman kay nakalapas naman og usa. Karon, usa ra ba ka sugo? Last 2 minutes. Usa ra ba ka sugo ang gilapas sa Seventh-day Adventist nga naa sa napulo ka sugo? Ang tubag, dili, naa pa gyud isa. Ang requirements gani sa Santiago 2:10, bisan kung makalapas ka og usa, ato pa gyud dungagan aron nga maklaro gyud. Duha na gyud ni. Usa sa mga sugo diha sa Exodo 20 bersikulo 15 nag-ingon, dili ka magpatay. Apan diri sa Ministry Magazine, International Journal for Pastors, Abortion History of Adventist Guidelines. Guidelines niya? Klaro kayo. Unsay giingon diri? The resulting
liberalized guidelines has allowed Adventist hospitals a great deal of freedom in their abortion practices. Klaro Last kayo? 1 minute. Pagpatay. Klaro kayo na pamatud-an isip afirmatibo. Klaro kayo ning kabiuna sa amo nga debate ni Brad Lani. Pamatud-an nga gilapas sa Seventh Day Adventist ang napulo kasugo sa Dios. Santiago 2:10, bisan kung makalapas ka og usa, masugo mahimo nga magmanilapason sa tanan, dili lang kay usa ang gilapas sa Seventh Day Adventist kun dili nagpatay og nangawat pagyud ang Seventh Day Adventist. Sumala sa ilang libro nga Ministry for International Okay, the Journal time is for Pastors. done. Time is over. Okay, Daghang salamat. maraming salamat. Maayong gabi eh. Okay, dan salamat sa affirmative sa iyang 10 minutes nga pagpahayag. Og karon na inom sa tubig bro kay kapir magyaw-yaw bro. Sulod sa napulo. Kay og andam lang ka atong ihatag ang 10 minutes. No? Inom sa tubig. Inom sa tubig. Dali ra man 10 minutes bro, no? Dali ra gyud ang 10. Sige. Okay na. Okay, 15 minutes. 15 minutes. Andam na ba ang pangutana? Brother, Encarnacion, andam na ba ang imuhang 15 minutes nga pag-cross-examine? Andam na bro, andam na. Okay, ang imuhang oras, alas 8:48, nagsugod. Go, first question. May gabi sa tanan. On ang kuan ako. Ang tema na to, pamatud-an ang Seventh Day Adventist naglapas sa napulo ka sugo. Ako sa ako ka Seventh Day Adventist. Pangutana. Naa ba kay ikapakita bro Amik nga ebidensya nga aduna ko'y record sa pagpatay o pagpangawat? Naa o wala? Muna Tubag. pa utana? Mao ni pangutana nako. Tubag. Wala, kategorikal. Wala man tayo magdebate diri bro. Kung naa ba kay record. Kung nakapatay ka diha o nakapangawat ka, wala na pilabot ana, hands up na ko bro. Wala man tayo magdebate ana bro. Atubag ang pangutana bro. Sunod pangutana. Ang imong tema bro, pamatud ani mga Seventh Day Adventist naglapas sa napulo ka sugo. Usbo na ko ang kong pangutana. Kay karga sulod man ni sa ako ang kuan kay Seventh Day Adventist man ko. Usbo na ko ang pangutana. Usbo kun akong tubag. Naa ba kay ikapakita nga record sa kuan ba record sa barangay baron o sa pulis baron nga aduna ko'y napatay na kawat og napatay? Tubag. Now- Wala ko ipakita bro. Wala ko ikapakita bro kay dili man naman atong tema. Wala man ta nagdebate, wala ta nagdebate diri kung nakapatay ka ba o nakapangawat ka. Personal man nimo na. Ang basta ang akong napamatudan diri bro. Sumala sa libro sa imong mama magresulta ni bro. Very recently, I have a direct light upon the Lord. Okay, unsa man ay objection? Moderator's time. Unsa man tong mura mag-meeting og nakay objection negative unsa man? Ang akong kuan kategorikal Tubag ko wala, nitubag ko bro. Dali lang bro, amig ha, isag sa pawe bro, kaya nagkuhan siya, ni care of man gud siya, nga moderator na ko no. Unsa man na objection? objection. Okay, objection Okay, ato bro. ikita Okay, ang bro. objection. Dali lang bro, amig ha, kaya wa pa nakasugod ang iyang objection. Okay, objection granted ato grant ang imong objection o ato paminahon unsa man na. Ingon magud siya moderator nga kuan kining wa daw sa amo ang tema. Wa daw siya magpamatuod nga naa ba ko'y record. Nya, Okay. ang gaman ang tema. Counter bro. Sige, wala na kay lain, moro to. Mara to bro. Okay, ato ihatag ang counter, unsa imong counter bro, amig? Ang tema, pamatud-an nga gilapas sa Seventh Day Adventist ang napulo kasugo sa Dios. Wala man ang tema bro nga pamatud-an nga sila na inkarnasyon gilapas ang napulo kasugo sa Dios. Wala man dili man ang Okay. tema. Focus na ta diri sa tema, personal man nimo na. Kung nakapatay ka, Okay. wala ka makapatay, wala na ko'y labot ana. Dili man na may tema.
Okay, decision sa moderator. Paminaw mong duha. Ang decision sa moderator, guaranteed ang question tungod kay ang iyang question Seventh-day Adventist, nag-repair sa katawhan. Moingon gani kag Seventh-day Adventist, dili na siya building kundi katawhan na siya. Iyang gigamit ang iyang question as a Seventh-day Adventist, ingon man siya nga ako Seventh-day Adventist, ato pa naagi sa tema. Ako Seventh-day Adventist, naa kabay. Ano man to yung question no, murag mo na no? Naa kabay sige, ebidensya. Oh, ana siya. Ato ba, gigarant na ko ang iyang question nga naagid sa sulod sa tema. Palihog kog tubag, unsa imong tubag na wala. Go, tubag. Tubag, wala ko'y ikapakita ang ebidensya kay personal man niya na. Iha man ang personal nya. Wala dili po na mao akong ipamatudan Mr. Encarnacion. Wala ko'y ikapakita kay wala pa nga ito makita personal, pero klaro ang tema diri bro, pamatud-an nga gilapas sa Seventh-day Adventist ang napulo kasugo sa Dios. Kung wala ka nakapatay, wala ko'y problema ana. Kung wala ka mangawat, wala ko'y Next problema question. ana. Pero dili man ang Next question. personal ato. Next question. O, sunod Next pang- question. Kay wala man kay kapakita nga ebidensya, sa to pa uyon ka nga wala ko mangawat, wala ko nagpatay. Dili ko uyon kay naay ebidensya diri oh. Very recently I have direct light from the Lord. Upon this question, ang inyong mama nag-ingon ha? Okay, objection. Dili. Unsa man? Moderator's time. Siya nga why evidence? Ito ba Dali lang ha, ayaw sa mo istoryahanay. Please, ayaw sa mo istoryahanay ha. Bawal mo istoryahanay ang debater. Nagdawat ko sa objection. Unsa may objection nimo? Akong objection na Mhm. niya wala ebidensya. O niya karon na ingnan siya nga uyon ka nga Dili lagi ko uyon. napas sa Dali lang napulo. bro Amik. Dali lang bro Amik ha. Kaya to sang pahumanon si Encarnacion sa iyahang objection. Humana ka bro. O man na, uyon ba siya? Okay bro Amik. Dali lang. Humana magragway ka. Ay nagtingog. Bro Amik, naki-counter? Ipaoktra lang ang pangutana bro. Okay, ibalik ang pangutana kay aron nga iyahang tubagon. Go, balik ang pag-question. Kay wala balik pangutana. Kay wala ka may ikapakita nga ebidensya nga nakoy record nga nakapatay o nakapangawat sa pa uyon ka nga nakatuman ko sa kwan napulo kasugo. Dili ko uyon bro. Kay na nag-ingon man diri yung mama. Categorical ha. Dili ko uyon nga naman. Many Seventh-day Adventists were robbing God's entities. Ay mong mama nag-ingon bro, nakapangawat bro. Seventh-day Adventist man ka. We're robbing God's tithes and offering. So mas mutuo ko diri bro sa imong mama. Di man na mao Sunod pangutana. Next question. Go, next question. Objection ko director. Okay, unsa may objection? Dali lang ha, kay na objection, brother Amik. Kay sara ba ang objection? Wala Kay sara ko. Dali lang. Tubag na ko ang iya mong kategorikal. Brother Dili Amik, ko yun. brother Amik. Mintras nga wala pa ko nag-warning nimo ha, respeto na moderator ha, wala para hinanglan nga moingon ko hilom lang sa kay maminaw ko kay Wait, di ba ko makadesisyon og unsa. Dili na bro. Point of order bro. Dili Bro. na siya objection bro. Dali lang kay dali lang bro Amik. Warning ko nimo, first warning ha. Strike 1. Ayaw og sapaw sa moderator. Bro Point of Amik, order bro. di ko daw to point of order nimo kay napay objection. Okay, Strike 1, warning ko nimo. Atong paminahon ang objection kay aron nga makadesisyon ang moderator. Unsay objection? Ang akong pangutana ingon ako nga uyon ka nga wala ko nga nakatuman ko sa napulo kasugo. Ako man ang Okay. wala ko tana sa iya kang Ellen G. White. Okay. Ako man na, okay na, wala na problema? Counter. Objection? Okay, counter. Unsay counter ni brother Amik? Nitubag man ko bro nga dili ko uyon. Okay. Kaya naman, dili Desisyon man ng ko base moderator. sa Ha? Okay na. Mo desisyon ng moderator. Wala pa ko nahuman bro. Bro, wala pa ko nahuman. Nakuha na ako imo ang punto bro. Nakatubag ka bro. Tinawad na, nakatubag ka. Okay na bro. Salamat Okay. bro, salamat. Brother Encarnacion, unsa may imo ang gi-object nga nung nag-object man ka nga natubag mo lang pangutana? Kag Ellen G. White man gud niya kuan gipahid. Ang akong pangutana Okay. Gitubag Brother Encarnacion, masayop man na ang iyang explanation o unsa man galing gidawat sa moderator ang
tubag sa imong kategorikal. Ingon sa dili siya uyon. Naanara nimo ang rebuttal karon kung unsaon nimo ang rebuttal nimo kung Tama. unsa ang iyang explanation. Wa tay labot sa explanation basta kay tubag siya sa kategorikal. Na dili siya uyon. Okay, next question. Ay sa bro, kadali ra bro ha. Bro Peter, Mr. Moderator. Sige. Di ba ang rules na to, ang objection Okay na bro Amek. Okay na bro Amek. Ni decision ng moderator. Go, next Para sa question. sunod ba kay basi nakalimot ka ba? Okay na. Ayaw ko pa hinumdumi ana. Next question. Kay ikaduha mag issue Wala na objection god. Gidawat na ko ang iyang objection, ni decision ko. Pag human akong desisyon, naa na po sa lain nga objection. Human sa decision sa moderator, kinahanglan nga mo next question, o ni-object man siya, gipaminaw na ko bilang moderator. Ay, kung tudlo eh. Sige, next question. Bro ba kay sa sunod. Next question. Maguta naman siya. Sige, sunod pa Next question. Sunod pangutana. Kay dili ka man uyon, naa bagyo kay ikapakita sa ko nga ebidensya nga na ako'y record nga nakapatay. Hindi man kauyon. Nga Balik man nakapagawa yung ko. pangutana. Tubag? Hindi man kauyon. Humana kag pangutana? Mana? Ito ba? Tubag. Dili lagi kumuuyon lagi. Eh ikaw imo ha man na personal man na nimo. Malay ko ba kung nakapangawat ka. Pero ang akong tuuhan dire oh. Mini Seventh Day Adventist. Ikaw kay Seventh Day Adventist man ka. We're robbing God's tithes. Klaro kayo. Nanulis. O ikapulo ang Seventh Day Adventist. Klaro man ni ka dire oh. Okay, next Pangutana question. sa dili personal. Personal man Next yung question. pangutana. Next question. Sunod pangutana. Anita sa kawan. Kining unang sugo. Kining unang sugo nga dili ka magbaton og larawan. Nakalapas ba mi ani? Objection moderator. Objection. Okay, objection. Ato ang dawato ng objection. Naunsa Okay, man ang ako dawaton sa ka maglarawan? Ato ang dawato ng objection na. Okay. Brother Amek, go sa imong objection. Niabot man siya larawan, Bro Peter. Okay, mana? Kumana? Okay, anay kay counter brother Encarnacion? Counter objection ko. Sige, go. Ngano di man niya ipapil ng larawan nga naman na sa napulo ka sugo. Okay. The moderator okay, is okay. mo decision ng moderator. Valid ang question tungod kay ang inyong gisgutan naa sa 10 commandments. Usa pud siya nga naa sa 10 commandments. Okay, ang decision sa moderator, ibalik ang pangutana kay atong ipatubag. Go. Diha sa unang Okay, sugo na. nga dili ika magbuhat og linilok nga larawan. Na ba kay ika pakita nga ebidensya nga naami mga larawan nga naghimo mig larawan? O na wala? Yes, naa. Naa kayo. Naa sa inyong lagda oh, pagtuon sa Biblia o sa balang alawiton, tanawa oh. Klaro kayo, larawan man niyo. O ang ingon diri sa dictionary, klaro kaya, kita maka, larawan oh. Ang ingon diri sa dictionary, picture, larawan, litrato, hulagway, larawan, laragway, o litrato. Next question. Klaro, natubag ang pangutana. Next question. Sunod pangutana. Nasayod ka ba nga walay Seventh Day Adventist nga naglapas na pulo ka sugo? Nasayod ka? Wala. Nasayod ko nga naglapas mo sa napulo ka sugo. Nga naman. Very recently, imong mama nag-ingon ha? God's Remnant Church. Naglapas gud mo sa napulo ka sugo. Mini Seventh Day Adventist we robbing God's tithes. Ngilngig kayo ni bro. Lani Encarnacion, nanulis gud mo. Nag-ingon ang Santiago 2:10 nga kung makalapas ka sa usa, mahimo ka nga manilapason sa tanan. Next question. Klaro ang tema na pamatud-an. Sunod pangutana. Gilapas. Sunod pangutana. Kini bang tights na ba ni sa napulo ka sugo? Na wala. Ang pagkawat ninyo sa napulo ka sugo sa tights naa. Na? Many Seventh Day Adventists were robbing God's tithes and offering. Klaro kayo. Ang pagkawat ninyo sa
Halad, dili kay ikapulo ra, apil ang halad, no? Mini 70 Adventist were robbing God's tithes. Tulis ba? Kanang nanulis ba? Inyong mama nag-ingon, no? Okay, next question. Next question. Objection ko moderator kay ang akong Okay, pangutana. pero mo objection. Ayaw ina nga moderator. Moderator. Ayaw ana. Naon tayo objection. Objection Mr. Moderator. Ana, dili yung sa mga moderator. Objection Sa ano yung mga objection nila? Ha? Objection ko, objection. Oh, klaro ba? Basta hindi ka makauyon. Klaro nga ringi. Moderator. O sa objection. Ingo ko objection moderator. Oh, klaro ha kay di ko klaro mo ingon kag moderator murag kulay klaro ang imong objection. O sa objection. Ang akong pangutana. Okay, objection. Kini bang kuan kining tights, kining kuan ba? Tights an kining kuan ba? Ikapulo ba? Naa ba ni sa napulo kasugo? Naa wala. Ang akong Okay. pangutana. Brother Alec, unsay ang mana ka? Okay na tong kuan nimo? Unsa may imong kuan? Imong counter, counter? Ipautro pa ko na bro Peter, ipautro kay ni-object man siya. Di ba dapat kay counter? Wala na kay counter bro. Ipausad na Okay. pa Mo decision ang moderator dili sa oras ba. okay. Dili lang mo kuan mo decision ang moderator. Natubag ang pangutana nga niingon siya nga wala. Oh, next question. Kay wala man diha sa napulo kasugo nganong gi-appeal man nimo siya mong presentation. Tubag, naaman sa referensya. Ang napulo ka sugo, naa sa Biblia. Ang tema, dili kay Biblia ra. Apil ang referensya. Klaro makayo niyo. God's Remnant Church. Kay Ellen G. White. Mama ninyo niya. Inyong mama ba? Ang inyong mama ni kanta. Akong gusto karon nga mo kanta pod ka para mag-juwit mo. Okay, next question. Next Sunod question. pangutana. Humana? Next question. Sunod pangutana. Last 2 minutes. Last 1 Ini minute. Last Last question. sa Remnant Church. Nagpunting ba ni sa napulo kasugo o wala? Nagpunting Yes. ba ni? Nagpunting ba ni siya o wala? Nagpunting usa sa mga sugo sa napulo kasugo nag-ingon dili ka mangawat klaro Exodo 20 bersikulo 15 dili ka mangawat apan ang inyong mama mikanta sao man ginato nga ni kanta man gid imong mama unsay kanta sa imong mama kay para madungog nimo aron nga nindot ang tingog ba harmonious ba very recently I have direct light from the Lord ha. Upon this question that many Seventh-day Adventists were robbing God's tithes, nanulis. Ang Okay, Seventh-day time. Adventist. Objection moderator. Wala na tayo oras. Wala na oras, Wala na tayo oras dyan. Hot na nyo oras na. Pasensya gid ha. Ako ang hangyo sa duha ka mga debater basta objection gani klaro dili klaro kay wala klaro ang objection murag ka objection murag dili magdagan jud na imong oras mahurot ang imong oras. Di pa na mundang ang usa kay di man ko mo para sa nagtubag kay wa man klaro imong objection. Sambulan taga brother ako aron nga maklaro ha aron makamao gid ha. Mr. Moderator wa ka uyon sa tubag objection. Klaro gid nimo nga nag-object ka di kay moderator. Dili ana ha kay aron nga ang moderator Kay mohatag sa oras nga moderator's time anya pagkahuman mo kuan siya mo para siya aron nga mahatag ang imong objection. Okay? Salamat. Daghang salamat. Okay, daghang salamat sa duha ka debater ug karon bago ta mosulod sa rebuttal ato asa ning i-shout out ning naa dire. Matud pa ni Rosby. Gikatawaan ra ka ni Amik. Katawaan ra kuno ka ni Amik. Ingon pa ni Taplos Iki. Luyang inkarnasyon. Matud pa ni Kinbos dapat sa bag-ong tugon inyohang dibatihan. Matod pa ni Kadasig sa pagtuo mga level 1 man di ay ni. Og naapod diri si anak ang kadasig. Okay. Marlon si debate. Pelenyo og si Japit shout out ninyo tanan nga mga naa karon diri sa atoang live. Daghang salamat sa inyong magbisita. Og karon andam na ba ang negative sa rebuttal? Atong ihatag ang 10 minutes. Ang imong oras, alas 9:05 ka magsugod. Go! okay, salamat kayo mga kaigsonan, kagalaan. Ang ato ang kuan salamat po sa ato ang moderator nga maayo po kayo nga mo kahanay sa kuan.
ang ato ang kuan karon kining debate. Ang atong kuan matud pa niya may giakusahan niyang 7th Adventist nga naglapas sa napulo ka sugo. Mo ni nga akong gikuanan gi uyunan lang nako siya nya ako man siya gikoreksyonan gani atong pagkuana mo nga ko nga dapat bro nga kanang imong kuan hagit nga walay referensya pero siya gihugot nga ning ingon nga butangan natong referensya kay dili man siya maka kuan di man siya makapamatuod og walay referensya mo na siya nga akong kuan na lang diuyunan lang ako siya ganiha iya pang gi-post lahi pa yang gi-post dito nga mga writings ni Ellen G. White mo na siya nga nini ko ang isip nga 7th Adventist nganong ning kuang gyud kuan tungod kay ang akusasyon nga naglapas daw ang 7th Adventist sa tinod lang walay tudlo ang 7th Adventist nga kining lapason ang napulo ka sugo kun dili nagtudlo ang 7th Adventist nga tumanon ang napulo ka sugo kuna nga iya day iyang gikuan wa man siya laing ikabanat katong sa kuan katong robbing God tithes nga wa man na sa napulo ka sugo ng kuan kining ikapulo kay obligasyon man na sa mga tao sa simbahan sama kang Abraham nga naghatag kang Melkisedek og ikapulo pero iyang giapil sa pangutana kay matud pa niya kuan daw kining apil daw na may nagkuan siya sa kining Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 11 iyang gikutlo dito nga ikaw makalapas ka sa kasugo ikaw mahimong malinapason sa tanan kini nga saysay ni kuan God ni Santiago nagsaysay ni siya bahin sa kining kuan nga ang atong pagtuman sa kining napulo ka sugo o sa mga sugo sa Dios kinahanglan kumpleto wala na siya nag-ingon nga kuan unya ang iyang presentasyon nga gihimo niyang kuan tanawara matod pa niya many 7th Adventists are robbing God tithes ano yang kuan ang iyang gibasa wala nagpasabot nga kuan tanang 7th Adventist kay og na tanan pa nabutang unta dito nga kining all 7th Adventist naay 7th Adventist nga nagmatinumanon sa to pa ang kuan god ang iyang punto magod iyang idamay ang tibuok 7th Adventist mo na iyang punto sa iyang pahayag nga naglapas sa napulo ka sugo pero iyahan man na po ng kanyang kuan mo na nga sa to pa dili siya ka kuan kay dili siya kapabalog sa iyang tema kung wala ang sinulat ni Ellen G. White klaro na kayo ha i-appeal pa niya ang kining kuan kuan gyud man i-appeal pa niya ang kining sani napul kining kuan kining ikapulo makuan man ni pero ang ikapulo man god dili na siya ingon nga kuan kanang dili na kabahin sa napulo kasugo kay ang gisgotan dito nga pangawat kanang musaka kag kuan babalay nga kining pangawat pero nga na 7th Adventist ako sana nga nangawat nga tao na may sa among simbahan na ay kining mga kuan na ay butanganan sa ikapulo mo na siya nga dili siya magkakuan ini di siya makakusa ni ini ang saysay ni Ellen G. White nga adunay mga 7th Adventist katong mga kuan ba kitong mga 7th Adventist ba nga kuan kining murag ipampusis ba dili ingon nga kuan matinumanon sa kining paghatag og kining ikapulo man ibot ipasabot ni Ellen G. White dili wala siya nagpasabot nga ang tanang 7th Adventist wala maghatag og ikapulo kay na kay kun wala naghatag sa to pa ang pulong sa Dios ang mensahe sa tibuok kalibutan balda na mo na siya wala may kasweldo sa kining mga kuan kining mga naasa kining taas mga pastor wala ikasweldo mo na siya nga dili siya mo kuan ang sinulat ni Ellen G. White nagpasabot nga adunay mga 7th Adventist nag-angkon o atong sabton nag-angkon nga 7th Adventist sila apan wala magmatinumanon sama na kuan mga flag trabaho ang dalon ang 7th Adventist pero pagka Sabado mujutig Sabado mana siya mga kuan na siya ba mga ugsa kuan pa sa tawag pa mga backslider na sila dili na pure nga mga 7th Adventist
Kaya ang Seventh Adventist nagmatinumanon sa napulo kasugo. Kanang giingon diri sa napulo kasugo nga dili ka magbaton og linilok nga larawan. Alang kanimo dili ka magbuhat sa bisan unsang dagway tuwa sa langit o diri sa yuta. Diya sa mabasa nato na sa kining Exodo 20 versikulo 3. Nya dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova sa pasipala. Mo na siya ang ika upat ka sugo hinumduman mo ang adlong igpapahulay. Aron sa pagbalani sa unong kaadlaw magbuhat ka. Ang tanan padung dito sa 17 gitudlo na sa Seventh Adventist o gituman na. Gituman na ni atong pure nga mga Seventh Adventist kaya doon na may dili pure mga ba kining mga backslider ba nag-angkon lang na sila. Dili na sila ingon nga 70 Adventist yun. Mao man ni ibot ipasabot ni Ellen G. White. Mao na nga ang nagagawa lang nagamit si Amik Taglinaw nga wala niya nasabti ng sinulat ni Ellen G. White. Di gani yung tanako na siya dawaton kanang sinulat ni Ellen G. White kay bisan si bisan sa namagi siya gipos nga nakita nako nga naggalang yun siya kining buang si Ellen G. White. Founder nila nga buang. Na sa iyang i-post pero di lang siya moangkon. Sa atong tanawon diri sa iyang makita man ako sa iyang kay sa tinod lang amigo mi aning amik. Na siya nga nagpasabot nga ang napulo ka sugo gituman sa Seventh Adventist. Kanang sa Exodo 23 hangtod sa 17 gituman na o gitudlo na. Wala magtudlo ang Seventh Adventist nga lapaso na. Pabitaw nagipangutanan nako siya nga naaba kay ebidensya kay ako Seventh Adventist man ko. Naaba kay ebidensya nga nakoy record nga nakapatay ko o nakapangawat. Wala siya wala siya ikahatag. Niya mingkuan dahil siya nga dili daw kuan sa tima. Kuan dahil siya kining kuan dahil nga kuan kay likayan niya. Nya ako kay Seventh Adventist man ko. Iyang likayan, iyang buti pasabot niya nga dili ko Seventh Adventist diay nga ning atubang sa iya ha. Na siya nga mugamit lang siya mga kuan nga iyang ako sa kuan nagmatinumanon kuan niya una nga sa iyang kuan sa Seventh Adventist pa siya nahibalo siya ni ini. Okay nag-angkon magid siya ganiha nga dati siyang Seventh Adventist. Una nga kun atong tan-awon man god dili siya kabarog kung wala ang kining kuan, wala ang kining mga kuan tanawa nagamit siya sulat ito. Nya wa niya masabti. Nga kuan. Last 2 minutes. Siya nga kinibang kuan, kinibang ikapulo. Kuan ba ni kabahin ba ni sa napulo ka sugo? Ingon pa ni ning angkon siya nga wala. Unya nganong iyang gigamit ni nga kuan pamatuod. Na siya nga kamuray gilibog ani niya mga higala maigsoon. Muna nga atong kuanon hinumduman nato nga walay kuan na maginilag da walay doktrina sa Seventh Adventist nga nagtudlo nga lapason ang napulo kasugo kundi nagtudlo nga tumanon ang napulo kasugo. Kay mao kanay kuan stand sa Seventh Adventist. Mao na siya kuan gyud nga itudlo ang kining kamatuoran. Kay mao ni kuan mao ni kuan gyud nga tumanon ang nasulat sa balaan nga kasulatan. Nga sa akong gipangutan na bitaw siya gani ha nga ingnan nako siya nga nasayod ka ba nga walay Seventh Adventist naglapas sa napulo ka sugo. Ingon siya nga kuan nasayod daw siya nga kuan kining naay naglapas. At ato pa dili kuan siya nga dili tanan Seventh Adventist kay ang nabutang dito sa sinulat ni Ellen G. White many Seventh Adventist are robbing God sites. Ato pa dili tanan mo nang ang buot niya kuan ilaras man gud niya. Iyang ihurot ba ang Seventh Adventist nga naay Seventh Adventist nga nagmatinumanon sama pod sa mga Hudiyo sa una. Last 1 minute. Kumana Brad? Last 1 minute. Ay, last 1 minute eh. Okay. Sama sa ako ang mga Israelita, adunay nagmatinumanon, adunay pa'y wala. Mabitaw na nga, kung nagmatinumanon ni sila, saan mo ba? Dili na unta si Kristo mutungha. Aron itudlo pa ni Kristo ang kining pagtuman sa balaod. Kaya ingon, magkaya sa Okay, time.
Time is over. Sige. Okay, daghang salamat sa rebuttal sa maong Seventh-day Adventist as ang negative. O karon inom sa tubig bro, kay aron nga ginawa. Kasi inom sa ko bro. Okay. Shout out dahil kang Junri Pagasian. Luspad naman si Amik. Matod pa ni Toplos. Kami magdebate ano sunod ni John Ray Pagasian kay Mauramig Barangay, Mauramig Baygon City rami. Kami sunod magdebate, face to face. Sige, piece to piece mo. Di kita Ayun ka na siya. Dili kita maka-moderator kay magkuhan man mo, piece to piece niya. Layo ang bug ko. Matod pa ni Chong Iskanyan. Rosby, Kayi Bayutas, alihaw muraman o walay iniskwilahan kaatbang si Amik. Matod pa ni Kadasig. Makaluspad ay ng singkaon og baboy. Okay. Panagsara. Sakit ang katotohanan ng debate. Nato wala man ng kahirap-hirap. Okay. Okay na ba? Kay magsugod na sa ato ang 15 minutes. Okay na bro. Okay. Ang imuang oras alas 9:17 magsugod o mutingog ka. Go! Unang pangutana. Unang tubag. Ang tema pamatud-an nga gilapas sa Seventh-day Adventist ang napulo kasugo sa Dios. Ang akong pangutana, sumala sa tema, kinsa ang naglapas sa napulo kasugo sa Dios? Seventh-day Adventist? Yes or no? No. Explain. 30 seconds. Go! Kano tungod kay ang Seventh Adventist nagtudlo nga tumanon ang napulo kasugo. Mao na akong tubag. Sunod Next pangutana. question. So bro, Next question. Go! sunod pangutana. Nag-ingon man kang ano? Ato sa ipabasa sa moderator ang tema. Bro Peter, Mr. Moderator, ipabasa sa nako ang tema kay nag-ingon lagi siya nga no. Ay ako mangutana. Okay, pamatud-an nga gilapas sa SDA ang napulo kasugo sa Dios sumala sa Biblia og referensya. Okay, go question. Ana. Unsa may imong nadungog didto nga naglapas sumala sa gibasa sa moderator, SDA o Roman Catholic? Wala ta nagkuan nga ang basihan nato ang tema kundi ang napulo kasugo Objection, moderator. Okay, objection. Ato ikita ang objection sa objection. Klaro ang pangutana, kategorikal. Sumala sa tema, pamatud-an nga gilapas sa Seventh Adventist ang napulo kasugo sa Dios. Ang pangutana, klaro kayo. Kinsa ang naglapas sa napulo kasugo sa Dios? Sumala sa tema. Sa tema ha, dili sumala sa akong pamahayag. Sa tema. Okay. Kinsa ang naglapas? moderator. Okay, counter objection. Okay na ka bro Amix, imo ang objection? Kaya to ihatag Okay na. counter. Okay, counter si counter. Ang iyang kuan buti pasabot nga ang tema ipaangkon niyang ang buti pasabot ba nga ang tema mao basihan sa among debate. Pero ang among debate na klaro kay sa tema nga ang kuan tema pamatudan niya nga gilapas sa Seventh Adventist ang napulo kasugo sumala sa Biblia og mga referensya. Oh. Okay, decision ng moderator. Biblia og Okay. referensya. Okay, decision ng moderator. Ato ta sa next question kay gitubag niya, no, natubag ang pangutana tungod kay wala nagpamatuod si Amik sumala sa tema, kundi sumala sa Biblia. No? Ang iya ang tubag diya sa Biblia, balik kay imong pangutana aron nga maklaro ni inkarnasyon ang imong pangutana nga wala mo nagdebate ani nga sumala sa tema. Ang inyong gidebatehan sumala sa Biblia og referensya. Sunod Balikan pangutana ang po, pangutana. Peter. Sige, go. Peter. Next question, next question. Sa Santiago 2:10, klaro man kayo ang ingon nga ang nakalapas sa usa ka sugo mahimo nga manilapason sa tanan. Sakto ba ni? Yes or no? Isakto si Santiago pero kay nagdebate man ta asayop ka sa imong buti pasabot kay si Santiago nagasaysay lang na siya nagasaysay na siya nga adunay tao nga nagahuna-huna nga kuan magtuman siya sa kuan baka nang pinili ra ba
Mo na buti pasabot ni Santiago. Magahuna-huna ang tao nga magpili ra siya kanang kuan ra kaya ra niya himuon. Oh, di wala siya nagpasabot nga nagsaysay siya nga kanang tawhana. Okay, next question. Okay, Pangutana. sunod pangutana. Mato Sunod nimo pangutana. sakto. Mato nimo sakto man naglapas sa usa ka sugo, malapason sa tanan. Diri sa inyong libro nga gisulat sa inyong mama nga si Ellen G. White, nag-ingon diri. Very recently, I have direct light from the Lord upon this question that many Seventh-day Adventists were robbing God's tithes. Ayaw pangutana. Sumala sa libro sa iyong mama. Kinsa man diri ang nanulis, kinsa man diri ang nangawat sa ikapulo. Seventh-day Adventist, yes or no? Ang kantong kuan ang tubag Objection ba dito? Okay, objection. Unsay objection? Klaro ang pangutana. Kinsa ang nagtangag og yes or no, categorical ang pangutana, motubag sa siya og categorical aya sa ma-explain. Okay. Okay na imong objection, wala na lain. Okay na. Okay, na counter. dili lang ko mo counter, ibabalik lang pangutana, bro. Okay, ibalik ang pangutana. Niuyon man ka nga ang giingon sa Santiago 2:10 nga makalapas aw sa mga manalapason sa tanan. Diri sa inyong libro sa gisulat sa inyong mama, nag-ingon diri nga many Seventh-day Adventists were robbing God's tithes. Ang pangutana, kinsa man ang nanulis diri sa ikapulo? Sumala sa inyong mama, nanulis sa ikapulo og halad. Seventh-day Adventist, yes or no? Dili Tubag? tanan. Tubag dili tanan. Seventh-day Adventist nga man nagmatinumanon. Kaya sa ako nagipahayag gani ha nga adunay nag-angkon lang nga Seventh-day Adventist. Oh. Apan wala sila kuan kay mga backslider ba? Nag-angkon lang sila, wa maghatag og kapulo mo na buti pasabot Next, Moderator. Wala man sa Okay, objection. Okay, objection ato ang i-cater ang objection. Unsay objection? Wala siya nito bag categorical yes or no. Okay, mora na, wala na lain. Okay, mauna na. Okay, unsay nakay counter negative? Itubag na ko siya, bro. Walang siya naminaw. Okay, decision ng moderator. Wala ko kadungog ganito pagkag yes or no o yes. Pagitubag, iklaro ang imong tubag, yes or no. Bago ka Balik ko sa ma-explain within balik ko 30. sa pangutana. Okay, go. Nag-ingon ang inyong mama sa iyang libro nga God's Remnant Church, page 50. Many Seventh-day Adventists robbing God's tithes. Ano akong pangutana? Kinsa maning nanulis diri sa halad ug kapulo sumala sa gisulat sa inyong mama? Seventh-day Adventist, yes or no? Dili lagi, no. Objection. Good. Okay. Go. Answer. 30 seconds. Go. Ano tungod kay dili tanang Seventh Adventist kay ina nabitaw nako siya itubag nako siya dili tanan Seventh Adventist tinuod nga Seventh Adventist kay adunay mga backslider mo na buti pasabot ni Ellen G. White sa iyang sinulat. Muslim Okay, ba next question. Balik ko na ko. Many Seventh-day Adventists robbing God's tithes. Giunsa man sa mga Seventh-day Adventist dire. Okay, objection. At so, cater ang objection. Unsay objection? Negative side. Na sige magbalik. Balik naman pod. Okay. Balik lang Wala na lain. premise. Balik lang premise. Wala na lain nga object. Wala na bro, wala na. Okay, unsay counter? Na counter. Okay, counter. Go. Premise pa to bro. Wala pa ko nautana. Oh, premise pa Okay, rin. okay, decision moderator. Okay. Kung kanapulo na niya balikon, watay mahimo kay mao nang iyang pagdala sa iyang question. Kung kanapulo niya balikon, balik ka kung kanapulo ang imong tubag. Ang desisyon sa lungsod atong ihatag kung unsa ang ilang desisyon. Watay labot kung kapila niya balik-balikon. Ang desisyon sa moderator, wa gid tay labot ang lungsod ra gyud mao'y masayod kung nagbalik-balik ang iyang question. Sige, go. Ano pang Question. Ano pang tana? Nag-ingon ang mama sa Seventh Adventist nga si Ellen G. White dire sa libro nga God's Remnant Church. Many Seventh-day Adventists were robbing God's tithes and offering. Ang akong pangutana, giunsa sa mga Seventh-day Adventists ang God's tithes and offering? Giunsa sumala sa mabasa dire? Gitulis, yes or no?
sa ako ng tubag, Objection. no. Objection. Klaro Okay, kayo. okay. Dali lang bro, ganito magsag no bro. Ganito magsag no. Ako na dungog, dito magsag no. Sige, go. 30 seconds. Ngano tungod kay sa ako nag-ingon dili tanang Seventh Adventist nag-angkon nga Seventh Adventist siya na Seventh Adventist na tungod kay doon ay mga nag-angkon nga Seventh Adventist nga wala nagkinabuhi mo na buti pasabot ni Ellen G. White o dili na siya ingon nga kumo kay nabautismoan ka Seventh Adventist na ka kuan na kining kuan nagyuga pure nagyuga kun dili ang kadtong Seventh Adventist nagmatinumanon sa napulo ka sugo Next question. tanang mga kuan sa simbahan tanang mga Sa ato pa. sabot. Next question. Sa Next ato question. pa, Go. uyon ka sa giingon sa inyong mama nga naay mga 70 Adventist nga nanulis nangawat sa ikapulo. Uyon ka? Yes or no? Sa ako nang gingon dili ko uyon dili ko uyon nimo. Ano? Tungod kay sa ako nang gingon dili tanang Seventh Adventist nag-angkon nga Seventh Adventist kana siya pure na tungod kay adunay mga backslider nga Seventh Adventist mo na akong tubag. Sunod pa utana. Next question. Namakak ba si Ellen G. White sa iyang pag-ingon nga adunay mga 70 Adventist nga nangawat sa ikapulo? Namakak ba siya? Yes or no? Wala lagi na makak sa Ellen G. White. Kaya ang iyang bot ipasabot nga adunay mga Seventh Adventist nga nag-angkon nga sila Seventh Adventist wala magmatinumanon. Amo na akong ipan tubag. Okay, Next sunod question. na. Matod mo, si Ellen G. White wala mamakak. Sa ato pa, nagsulti gyud og tinuod si Ellen G. White nga naadyoy mga 70 Adventist nga nangawat. Yes or no? Oh, yes, naay Seventh Adventist nga nangawat kaya ako nang ipasabot. Pasabot ha? Ako nang ipasabot nga adunay nag-angkon nga Seventh Adventist apan dili sila tinuod nga Seventh Adventist. Apan ang tinuod nga Seventh Adventist nagmatinumanon sa napulo ka sugo, nagmatinumanon sa ikapulo. Mo na pure nga Seventh Adventist. Apan kadto mga backslide. Oh, wa gito Next question. magmatinumanon. Sunod pangutana. Diri gapon ha, dili ko mo bulag ani kay para sulod yun sa tema. Nag-ingon diri, many Seventh-day Adventist Rabing Godsites. Ang akong pangutana, unsa ang binisaya sa Rabing? Wala man ta nagdebate bro sa unsay hubad sa sa Rabing. Objection, objection moderator. Okay, objection. Klaro Guaranteed. akong pangutana moderator. Go. Go, objection. Pangutana ko siya unsay binisaya. Tubagon niya na. Explain siya. Kung dili niya Okay. tubagon, next question ko. Okay. Mana? Okay, counter, may counter. Counter objection moderator. Okay, go. Nangutana man gud siya unsay kuan kining binisaya sa Rabing. Wala man may nagdebate unsay binisaya ni anang Rabing. Okay, wala na. Desisyon ng moderator. Actually, okay na, wala na. Desisyon ng moderator. Okay, moderator, decision. Okay, moderator's time. Ang desisyon sa moderator, ang inyong gidebatihan, mao ang napulo ka sugo. Pamatod ang napulo ka sugo, gilapa sa SDA, sumala sa Biblia, o referensya. Wa mo nagdebate, o unsay English, o unsay Tagalog, wa mo ga dili na eskwelahan ang inyong gihimo karon, kung dili mao ang pagdebate na nagpamatuod na hitungod sa napulo ka sugo nga gilapas. Sa ato pa, walay labot sa inyong hisgutan ang Tagalog o English o Bisaya sa maong words. Okay, next question. Sunod pa utana. Diri sa inyong ministry magazine, Abortion History of Adventist Guidelines, nag-ingon diri, the resulting revised guidelines have allowed Adventist hospital to grant a freedom in their abortion. Ang akong pangutana, kining abortion ba pagpatay o dili? Pagpatay, yes or no? Kanang abortion pagpatay gyud na siya. Yes, pagpatay gyud na. Salamat. Wala na explain?
Explain ko, Brad. Ako explain, bakit 30 seconds? Mawala mo 30 seconds. Kanang kuan abortion, pagpatay gyud na siya kay kuan man na naman na sa kuan inahan. Pero ang iyang pangutan nag-abortion ba? O, ako to bagsaya pagpatay pero iya nang ikuan nga iyang damay na sa tanan sa Seventh Adventist. Wala may Seventh Adventist nga kuan. Ako wa man ko nagkuan ana kay di man ko doktor. Dili man ko doktor nga pwede ko mo punit ana. Okay, moderator's time. Last 2 minutes. Next question. Sunod tangutana. Usa sa mga sugo sa napulo ka sugo nag-ingon, dili ka magpatay. Unya karon kay miangkon man ka nga ang abortion pagpatay sa ato pa imong giuyunan nga nakalapas og usa ka sugo diha sa napulo ka sugo nga nag-ingon dili magpatay. Uyon ka, yes or no? Ako dili gyud ko uyon sa imo ha. Ano kay nagdebate man ta. Unya ang buot nimo ipasabot. Pahayag, ang buot nimo ipasabot nga idamay nimo si Seventh Adventist. Una na to. Explain. Ang Ezekiel 18:20. Ang amahan dili magpasan sa anak, sala sa anak o ang anak magpasan sa sala sa amahan. Individual ang kining pagkuan sa sala. Mo na akong explanation, Brad. Okay, next question. Last Ito, question. Tana. 1 minute na lang ita. Go. Naingon man kaganiha nga ang abortion pagpatay. Unya karon gipangutana ta ka nga ang usa diri nga sugo sa napulo ka sugo nagingon dili magpatay niya. Dili na pud ka uyon. Asa may tuohan namo ani? Katong pag-uyon nimo o katong wala nimo pag-uyon? Ang akong tuhan, dili lagi ko muuyon sa imo ha. Sa imo di ko uyon. Okay, time is up. Human na gyud ang ato ang 15 minutos. Human na. Daghang salamat Okay. sa duha ka moderator. Human na gyud. Bitin kayo no? Bitin ang atong oras. Sige lang kay 15 minutes naman na nya running time man. Okay, daghang salamat. Congratulations sa duha. Karon ang ako ang ihatag sa duha mao ang negative mao mag-una sa konklusyon, wala na ilabot sa ato ang debate. Konklusyon na lang kay one round raman ta. Unya unsa may konklusyon? 5 minutes o 2 minutes o 3 minutes? 5 minutes bro, 5 minutes. Okay, ako ang i-remind sa duha ka debaters, wala na tayo hisgutan about sa inyong tema, sa inyong hisgutan, sa debate, wala na. Kundi mao lamang ang inyong pag-promote sa inyong kagalingon, kinsa inyong kalabanon sunod, o pagpasalamat, mao ray unod sa inyong closing remark. Go! Negative muna, negative. Okay, salamat kayo mga kahigalaan. Sa labi na sa imo ha, Brad Peter Pindon sa imo pagmayo nga pag-moderate o labi na sa kang Brad Ami kami go gikay mi ani. Kay kanunay gud mi nagkuan sa Messenger. One kuan lagon ni kining way labot ni sa kining kuan, kining korason sa pahay ako lang ba pagtuo lang may kuan. Mo na siya nga atong ipakuan atong pagtuo nga din ato yung kining barugan. Kung unsa kon mo na nga naman po siya speakers iya po nang barugan mo na nga nakambyo man kay sa una ako diha man ko sa iya sa una siya diri sa kuha mo na nakambyo mi mo na nga sa tinod lang ako kuan murag dugay-dugay na po kuan ni makakuan kay maglabigar nami mo gika nami diri sa amo padulong nami sa kining moadto nami sa kining Southern Leyte. Mana nga adto na punta ni ang akong kuan pod pangisda man among kuan mana siya nga mabisi na po kuan ni sa panginabuhi pangisda bahin sa kining kuan kining debit murag wa pa kay koy kuanan niya kuan kay mura magkuan kanang wapay panahon kayo kay di pa ko katunan nila binam sugod na mig panagat kay na concentrate na po sa panginabuhi mana nga alang sa tanan labi na kang kuan kining stalwart wagi na makabisita diri nga dol raman ta sa Jinsan raman ta siya. Na diri mga lagahit diri sa kuan. Ladol, Barangay Ladol. Kini akong umagad pod lagahit ni siya. Muna nga mapasalamaton ko pod ko sa ato ang kining balik ko na ko sa atong moderator nga maigi kay iyang paghanay sa kining pag-moderate og sa ato pong kuan kaatbang si Brad Amik og sa tanan natong mga kahigalaan. Ato kuan gud nga ato lang ikuan ng unsay tinuod
ipahayag nato kung unsay nakuan sa kining Biblia, kung unsay kuan, kung unsa gyud ang angayan. Sa to lang dili man gyud ingon nga kuan kay bago pa man pug ko niini. Nagkuan-kuan lang ko ba kining na kuan lang ko ipahayag lang nako kung unsa ang nakasulat sa Biblia, kung unsa ang pagtulunan sa Seventh Adventist, bahin sa mga akusasyon nga kung unsa ang ilang kuan pagnanaw sa Seventh Adventist. Mao bitaw na nga mapasalamaton ko nga nagmalampuson po ang ato ang kining debate. Salamat po kanimo kuan, ibalik nako sa mga brad aron kuan madali na din lang ko nako na kumanon ang 5 minutes. Okay, daghang salamat sa negative side sa iyang closing remark, sa iyang mga pagpasalamat, sa iyang mga kahigalaan. O karon ato pong ihatag ang oras sa closing remark ug imong hudlon ang 5 minutes, pwede ra pod. Sa 5 minutes minyong nasabutan. Go, brother Amik Taglinaw sa imong closing remark. Salamat kayo, Bro Peter. So, sa akong kauban. I mean, sa akong katbang. Brother Lani Encarnacion, salamat. So, sa tanan nga nagtanaw sa live, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Sa ako pasalamatan ang grupo sa Catholic Faith Defender o sa CCM, Catholic Crusade Ministry, nagipanguluhan sa among presidente, si Paul San Pablo Alima. So, ang among tema, klaro gyud kayo nga napamatudan. O, Okay, moderator's time. Dili na ta hilabot sa ito ang tema, no? Dili na lang to sa konklusyon, opening closing remark. Brother Amik, go. bro, dili na ko mo pa sa nahitabo Dili na, na mga dili na. debate. Dili na ta mo isgot sa about sa nahitabo, kung unsa ang pagpanubag, kung unsa mga pangutana, wala na, closing remark na lang ni bro. Kay dili naman, mabahimok man ta. Dili na ako ma-execute ang iyang pag-angkon nga Dili na, napatay, dili na. nagalakas yun. Dili na bro, kay one round raman ta, mabitaw ko ingon bitaw sa inyo ganiya, 2 rounds ba ta, kay dili sa man po kayo nga mohatag pa ko nimo og oras nga mo sigot pa ka about sa inyo hang gidebatihan nya. Dili na ka ma-cross examine, di mahimo po diyang mahimo po alakansi siya. Murag karon pa man Diba? bro, nga debate bro nga wala na Oh, kaya naunta naman ko sa inyo ha. Naunta Rebata. naman ko sa inyo ha. Naunta ko sa inyo ha. One round ra ba ta? Kay og One round lagi, Two pero rounds, ha? naagyo na siya ikuan. okay. Kasi Ang 2 conclusion, rounds. Oh, conclusion ra gid siya. Closing remark, conclusion ra gid Ang siya. po sa mong debate ba? Wala, dili ta mo hatag og conclusion about sa debate. Kay og mohatag pa ta conclusion about sa debate, malakansi ang negative kay di naman siya makapangutan na sa imuha. Kaya sa iya po closing remark ganiya, wa man siya nagisgot about sa inyong debate. Wala may problema. Wala na may problema bro kung wala siya magisigot kay iya man to katong dana nang ako ha. Oh, Tong dana wala siya ako bro. isip affirmative. Maugana nga Wala ko naghatag ko. Wala ko naghatag sa oras sa konklusyon nga maghisgot pa ta about sa imuhang tema og nakabarog ba og wala. Kay kuan man na siya. Closing remark ra gyud bro. Purely ra gyud closing remark. Kung mato rounds, pwede ka nga mag-conclusion og ingana. Wala man na sa rules, Kay aron bro. niya. Bro, murag wala man na sa rules. Sige Basa na ko, mo basahin diha. ako ng rules. Sige na ko, basahin ako ng rules nga apil pa nimo sa imong kuan. Kay og na kay rules Conclusion ba? gaan kay Conclusion oras. sa itabo na mo. Mo gani ang ako ganing rules gani nga gihatag, mao ra gyud ang closing remark about sa pagpasalamat. Wala ko ingon nga about sa inyong Sige bro, tema. ay, respetuhin ako na bro imong rules bro. May problema. Sige bro, kay mao na si rules ako dire bro. Daghang Go. salamat no. Ako balikon, daghang salamat Brother Peter Pindon sa pag-cater o pag-moderate. O sa akong katbang, Brother Lani Encarnacion, hinaot ko bro Lani nga dili lang kay mauni ang last na nga debate. Gusto na ko nga naapa yun kay mahitabo nga debate. Unya, pagsabot ta sunod, kinsa na po yung moderator kay ako. Dili ko satisfied nga walay conclusion pero kay pauman gyud ang roles sa atong moderator, akong respetuhon. Salamat kay Bro Peter og sa tanan nga followers sa sukdanan sa kamatuoran, sa tanan nga followers ni Brother Peter Pindon, daghang kay salamat. Sa tanan nga mga Catholic Faith Defender sa Barangay Stalwart, Bro Jason Mantos, Brad Rosby, og sa amo nga spiritual director sa CCM, Father Don Calixto Dimos, og sa tanan nga mga 70 Adventist, sa tanan nga mga 3 Media,
Og sa tanan nga nagtanaw, daghan kay salamat. Pinaot mo nga kamo na lang in taon ang kamo na lang ang maghukom. Kinsa gyud ang nidaog sa amo nga debate kay ang moderator dili siya makahukom bisan nidaog. Og ako dili pud ko makahukom og ang negative dili makahukom. Kamo na lang ang maghukom basta kay ako magpasalamat nga nalingaw mo, nag-enjoy mo og naamoy natun-an aning nahitabo nga friendly dialogue. Og daghang salamat, maura kadto Brad Peter Pindon, daghang kay salamat. God bless kanatong tanan. Okay, daghang salamat sa affirmative. Ako galing balikon dahil no, nga ang role sa platform ni Peter Pindon, mao lamang ang ingana nga sistema. O bitaw nga mangutana jud ko diha sa inyo akong one round ra bata kay og one round pag humanana wala nay wala nay hirabdan nga tima nakapabarog ba wala kay wala na may pangutana. Pero og napay pangutana, normal nga mo rebuttal ka kay pangutanon man ka. Ana na siya. Ayop nga masabtan unya wala lagi malain sa ako ang pagdala kay mao man na ako ang pagdala sa maong platform sa ako ang pag-moderator. Isod mo gayo nga mag-isgot ta, mag-istorya ba ka nga wala gid ko na wala ginatumba nga ako ang tima, nakabarog gid nako. Unya, pagkahuman napabarog nimo sa ato pa. Napabarog nimo ang katbang manito tutong nakapabarog kasi nakapabarog. Oh, ya. Mo ribatal pa pud siya. Sa iyang pagkatulog mayon nga bias man tong moderator kay gipatingog man niya, di ba? Ang ako ang gihimo mao ang fair play, kamong duha, pure lang yun. Mga og naan galing debate nga may kabo sa sunod o ako magyapon ang mag-moderator o kwaon ko ninyo, pangutanan ako sa inyo ha og one round ra bata og two rounds ta nagita gitaw og debate kay question pa man, di ba? Ayop nga masabdan ninyo kamong duha, ayop nga dili lang ninyo malain labi na sa akong tunada sa akong pag-moderator kay ang moderator kinahanglan nga naay tingog kay og ang moderator paling-paling ang moderator ang debater makaingon ang debater nga, uy, okay na lang ito. Uy, okay na lagi ang iyang kuan. Okay na day. Sa ato ba, mabutang nga walay baruganan ang moderator. Kinahanglan nga ang moderator ug unsa iyang decision jud. Like sa referee, no? Basketball, ug unsa diha nga ug unsa decision sa referee, kinahanglan nga pagrespeto. Daghang salamat og bago ta magkabulag-bulag. Ako ang hangyoon ang ato ang negative side nga mo kung mo close sa pinagi sa pagampo. Brother Encarnacion, closing prayer. Okay, salamat. O Diyos nga labing kamhanan, amo ikaw gipasalamatan sa kahigayunan nga diin ikaw nagauban ka namo, pinagi nagpadala sa imong balang espiritu. Salamat nining tanan Ginoo. Hinaot ko nga imong abrihan ang kasing-kasing sa tanan mga katawhan sa tibuok kalibutan nga sila makasabot sa kamatuoran nila binaw sa Diyos nga nining panahon na Diyos hapit nang imong pagpadayag nagalaw mako Diyos nga ang tibuok kalibutan mahibalos sa kamatuoran. Salamat sa pagpasaylo usab sa among sala ug salamat o Diyos sa imong pagiya gikan kang Brad Peter Pindon kang Brad Amik ug sa tanan nagtan-aw nining amo ang live nga debate. Pinaot o Diyos nga ang tanan makasabot kung unsa ang buot ipasabot diya pinagi sa balaang kasulatan. Og salamat usab nga din ikaw nagapasaylo sa among sala amo kining gibalik ang dungog himaya diya kanimo. Salamat. Amen. Okay, amen. Okay, naay ni hangyo sa duha ka debater. Musulod ako no sila kay mangutana. Kumanan ng debate ha, pero naay mangutana diha ninyo, kamoy akong padesisyonon. Andam ba mo nga mudawat sa mga pangutana o dili ra? Bro. Bawat lang bro. Okay. Ikaw, Brother Encarnacion, mudawat ba ka sa mga pangutana kay naay gusto nga mosulod? Dili ra. Og kuan kay maayo unta to ba? Kaling kay gikuan man gining katulgo na mapugo kay nabanat lagi og trabaho sa bangka kay bamoy palutaw og unyang kadlawon. Tayo Okay. Daghang salamat no. Okay. Daghang salamat Brother Amik, daghang salamat Brother Lanin Encarnacion Salamat sa Brad Peter. inyong duha. Ayop nga ang ako ang pag-moderate bisag wala ninyo na uyunan. Nagpasalamat lang yapon ko. God bless ka natong tanan og bye-bye. I love you all. Bye.